Welcome na sab guys sa ato ang mga sumbingay sa Kristohanon nga daghan ka makatunan. So kani ato nga channel guys sa mga baguhan pa, mga storya kini nga daghang mga lesson sa kinabuhi nga ato ma-apply. So matag upload nato mga video, do na tay mga istorya nga adunay mga nagpaluyong nga mga lesson o moral lesson nga pwedeng ma-apply sa atong kinabuhi. O karon ang atong storya guys, storya kini sa usa ka troublemaker o tawo nga hiling yung kasamok, and ang lesson learned nga makuha nato niini para kini sa kanabang dili ta kapugong og sulti nga mga sakit nga pulong ngadto sa ato ang isig ka tawo, sa atong pamilya ug uban pa. Basta kini nga storya guys mag focus kini labi na gyud sa atong dili mapugngan uncontrolled nga kasuko. Okay, para masabtan nimo guys, hopefully nga matapos nimo ni nga video, kay kung usa ka sa hot temper, dali kayo ka masuko, dali kayo ka makasulti og lahi nga mga pulong. So aduna kita istorya ana nga adunay lesson sa katapusan. So guys, hopefully nga matapos kini nimo para masabtan nimo inani ang senaryo sa atong istorya. Dunay usa ka troublemaker nga nakita siya og kanding ilalom sa kahoy, ilalom sa mangga nga gihukot ang maong kanding. So katong kanding nga dili tuyaha. Karon ang iyaha lang yung tuyo nga muhimo siya og kasamok. Ganahan siya nga kasamok kay malipay siya og naay kasamok nga may tabo. So nakakita man siya nga daghang maisan sa palibot. So yang gihimo gibuy-an niya tong maong kanding para nga kan-on tong mga mais dito sa palibot. Karon gikaon na ang mga mais sa palibot, pagkabalo sa tag-iya sa maisan katong asawa, pagkakita niya iyang gipusil sa shotgun ang maong kanding. Karon patay ang maong kanding. Pagkapatay sa maong kanding, nakabalo pod ang tag-iyas kanding nga mao katong lalaki. Tag-iya sa kanding giadto ang gapatay sa kanding. Ug iya pong gipusil. Patay pod ang babae, ang asawa. Katong gapusil sa kanding, patay pod. Karon ang bana nakabalo pod. Pag uli niya, nakabalo pod nga iyang asawa patay na. So iyang gisulong tong silingan niya nga gapatay sa iyang asawa. Giadto niya dito ug iya pong gitikbas. Patay pod katong gapatay sa iyang asawa, gitikbas niya. Karon nakabalo ang asawa atong gitikbas nga patay na iyang bana, gisuginlan pod ang iyang duha ka anak nga mga bugoy kaayo. So katong duha niya ka anak nagdumot pug paayo. Anak pud sila nga di ni maayo karong gabi mubalos pud ta. So pagkagabi giadto pud tong maong panimalay, silingan lang kapatay, giadto og gisunog ning maong balay nila, gisunog guys. So naitabo naugdaw ang maong panimalay. Namatay pud ang duha ka anak sa katong kapatay. Gatikbas ba? So nakaikyas tong gatikbas kay wala man siya motulog diha, kabalo man siya nga manimalos gyud. So pag uli niya pagkaugma, ugdaw na ang iyang balay, hasta ang iyang duha ka anak. So karon iyang gipasol og pag-ayo unsa gyud ang nakaingon ini. So adunay usa ka tawo nga miadto diya niya. Ug katong mga tawhana kadto ang gabuhi sa maong kanding. So nisulti siya nga akong gibuhi-an ang maong kanding. So ang hinungdan aning maong dako nga katrahedya tungod ra gyud kay sa pagbuhi niya sa kanding. So niingon tong maong gapatay nga ngano man gibuhi-an nimo maong kanding, tan-awa unsa ni nahitabo na noo namo karon, dako na noo kayong kamatay ang nahitabo. So niingon tong nagbuhi sa kanding nga kanding ra man gud akong gibuhi-an, pero grabe naman ang iyong reaksyon, grabe naman ang iyong kasuko, wala mo kapugong hangtod nga daghan na ng resulta nga matay na noon, daghan ni noong nakalas nga kinabuhi. So guys, din nilang takutob sa maong sambingay. Now kini atong sambingay haom kini sa ato ang kinaiya, kalabanan sa ato aduna tay kinaiya nga dali kayo tang mo-react, no? Aduna tay kinaiya nga dali kayo tang maka decision o mga dili maayo. Now, tanawa sa maong sambingay guys. Now, ang hinungdan ra gyud ang kanding ra gyud nga nakabuhi. No. Simple ra kaayo, gamay ra kaayo, kanding ra nakabuhi. Pero ang resulta
Grabe, dako kayo ang resulta, daghang kinabuhi nga nakalas, dunay balay nga nasunog. No? So, inana usab ang ato ang pulong, ang ato ang dila, dali kini makalabtik og pulong. Abi nimo matud pa sa Santiago 3 versikulo 5 abot sa 6 nga ang atong dila bisan unsa kagamay ni siya pero pwede ni siya mangandak og dagkong mga butang. Ug matud pa niya nga huna-hunaa unsa ka dako nga lasa nga masunog pinaagi sa gamay nga kalayo. In verse 6 nagayon siya nga ang atong dila sa mas kalayo. Kini mo'y pinakangilngig o party sa ato ang lawas. Okay? Muni ang nagbuling kanato. Kini atong pulong, atong dila daw sa mas kalayo. So every time nga mo labti kita og pulong sa gikan sa atong dila nga mga masakit nga pulong bot pasabot imong gi sabulakan og kalayo ang imuhang kabangga. Okay? Munang diha sa mga panaglali sa atong mga panimalay, sa atong pamilya, sa atong trabaho, o kinsa ba na atong kabingkil, silingan ba? No? Di ba kabantay ta nga ang atong dila magkalitrang mulibkas og mga pulong nga makapasakit sa atong isig katawo. Now, kung dili nato makontrol ang ato ang dila, no? Mao kini ang mopasilaob sa kasuko. Hinumdumi nga iyon ang Biblia ang atong dila sa mas kalayo. Subot sabot ang kalayo pwede siyang mopasilaob. Munang diha sa mga panag-away, panagpingkil, grabe gyud kung walay mo paubos musilaob gyud ang kasuko. Now, kining madungog nimo nga pulong gikan sa atong dila, kung sakit ug lain nga tuno imong pamation, mopasilaob ni sa imong kasuko, ang imuhang garbo, pwede ni pasilaobon pinaagis na dungog nimo diha sa malabtik na itong mga pulong nga sakit ngadto sa atong isig katawo. So guys, ang lesson na itong makuha nini, alampingan kaayo ang ato ang dila. Sama sa sambingay nga once nga nakabuhi ang kanding, dagko kayo o kadaot ang nahitabo. So once nga ang lesson nga makuha nato ni once diay nga makabuhi anato ang kanding nga mga pulong, kanang kanding mga sambingay, mga pulong na siya nga masakit. Once nga mabuhi anato na sa panahon nga aduna tay kaaway, aduna tay kabingkil, alampingan kaayo kay mo resulta ka na og pagsilaob sa kasuko. Munang daghan kayong magpatay, dili ka agwanta, mupatay gyud tungod ra na sa na ang sinugdanan sa patay kana ramang yung kasungi sa panagbangi gyud pinaagi pagsuklianay og mga pulong hangtod nga niabot sa punto nga nagbaharanay, hangtod nga nagpinatyanay. Okay? So kani atong dila alampingan kayo kay pwede nimo kalas og kinabuhi. Pwede ni makakalas og kinabuhi. Matud pa ni Jesus, ang makahugaw sa tao dili kadtong musulod sa iyang baba, kundi dili kadtong mugula sa iyang baba. Kay ang mugula sa iyang baba gikan daw na sa kasing-kasing. Now, matud pa sa Jeremiah 17 verse 9 atong kasing-kasing walay sama ka dautan, no? Kamalimbungon atong kasing-kasing. So kini itong kasing-kasing kung dunay mga lama sa kasuko, lama sa kayugot, no? Mugula kana sa ato ang dila. Then muto ang makapasilaob sa kasuko ngadto sa imuhang gipadunggan, no? Alampingan kaayo munang para matrin ang ato ang dila nga dili kini makalabtik og mga pulong nga sakit ngadto sa tuig katawo, no? Ato gyuning iampo sa Ginoo. Iampo sa Ginoo nga mausog gyud ang ato ang pagpanulti. Kay ang hinungdan karon o kung naa karoy kaaway, naa karoy kasungi, naa karoy kabingkil sa imuhang kinabuhi, naa karoy kana bang kabangi do na kay kasukan nga tao, ang pinakakos o pinakahinungdan niya na tungod ra gyud sa nalabtik nimo nga sakit nga pulong ngadto kaniya. No? Munang ngayon ang Biblia nga ang tawo ganing buang-buang may ikatubag dayon pero ang tawo maalamon magpakahilom lamang. Okay? Kanang kabantay bitaw ka sa panahon sa panaglalis nga kana bitaw dili jud ka palupig og suklianay og pulong na may ikatubag dayon ka wa pa gani ka humantong imuhang ikabangi imo nang gitabunan ang iyahang gisulti. That's why muulbog gyud, mukalayo gyud ang mao nga kumbati
sa panag-away kung walay magpaubos. Ngano man puros man kalayo. So sa managtiayon pamilya, alampingan kayo ni kay daghan kayong na broken family ron, daghan kayong nagkabulag tungod ra sa wala kapunggi niya mga pulong, nalibkas nga mga pulong niya sa iyang Abel, no? Dunay resulta nga tungod sa ibuy-buyan niya ang iyang kapikas kinabuhi, nagbulag sila. Okay? Doon na po senaryo nga grabe siyang makasultig pulong, mga pamalikas, no? Tungluhon niya ang iyang kapikas kinabuhi. So gibiyaan siya, gibulagan siya, di ba? So dako kayo kadaot ang ato ang pulong nga mugula kung kini mga pulong nga dili in line sa pulong sa Ginoo. Muna nga kita mga Kristohanon dapat ang ato ang mga pulong mapahaom nato diha sa pulong sa Ginoo, no? Daghan kayo tang biyaan diha sa Kolosas 3:8, daghan kayong biyaan nato ang kasuko, kayugot, ang atong kalagot, tanan kay kung dili nato na mabiyaan, magtigom na stong kasing-kasing, then mugula na stong dila, makakus ka na og kasamok o maabot pa ganis point nga magkabungkag yun, maburukin yun tungod sa pulong ra. Diba? So gamay ra kayong pulong yung mabuyan, pwede ni nga daghang maapiktahan. Muna careful ta sa ato ang mga pulong guys. Guys, kini atong sambingay, daghan kayong igo nining maong sambingay, no? Daghan tang relate sa ato ang kinabuhi niini. Daghang panahon nga wa ta kapugong sa ato ang kasuko. So guys, di na lang ta kuto, be sure nga naka-subscribe ka sa atong channel para updated ka sa daghan atong mga video upload. God bless, glory to God.